from the conference center. Gikan sa conference center sa siyudad sa Salt Lake, Utah. Kini ang Domingo sa buntag nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibok ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Uban sa mga mamumulong nga gipili gikan sa mga leader sa simbahan. Ang musika alang nini nga sesyon idalit sa The Tabernacles Choir at Temple Square. Kini nga sibya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transkripsyon o laing paggamit nini nga programa nga walay sinulat nga pagtugot gidili. Si Presidente Henry B. Eyring ikaduhang magtatambag sa unang kapanguluhan sa simbahan ang mapaygayon niini nga sesyon. Brothers and sisters, Mga kaigsuunan, gihangop na mo kamo sa Domingo sa buntag nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Si Presidente Russell M. Nelson kinsa nagdumala sa komperensya mihangyo nga ako mupahigayon nini nga sesyon. Among gipaabot ang among mga pagtimbaya og panalangin kaninyo nga misalmot niining kahimuan sa tibuok kalibutan pinaagi sa radyo, telebisyon, sa internet o sa satellite transmission. Ang musika alang nining nga sesyon idalit sa ang Tabernacle Choir at the Temple Square. Ubos sa direksyon ni Mac Welberg uban ni Richard Elliott o Brian Matthias sa organ. Ang choir mibukas niini nga panagtigom pinaagi sa pagkanta sa How Wondrous and Great. O karon mo kanta with songs of praise. Ang pambukas nga pag-ampo ihaladayon ni Elder Weatherford T. Clayton. Kinsa na-release kaghapon sa hapon gikan sa pagserbisyo isip kinatibuk ang otoridad sa 70. Music
Heavenly Father, Among langit ang awahan, uban sa kalipay, miduol kami kanimo karong buntag. Salamat sa panalangin ngay aniya kami nga sesyon karong buntag. Salamat sa mga panalangin sa imong balaang anak nga among gitan-aw alang sa katubsanan. Salamat sa among buhi nga propeta. Gin sa among giampo nga si Presidente Russell Minaloson. Salamat sa tanang nagserbisyo sa mga posisyon sa pagpangulo sa imong gingharian. Amo pangayoon ang palalangin nilang tanan karong adlaw. Amo pangayoon nga imong humuko na among kasing-kasing aron among madawat ang pulong sa Dios nga ang binhi sa pagtuo matanom sa among kasing-kasing ug among maalimahan nga mahimong kahoy sa kinabuhing dayon. Panalangin ni kami sa pulong sa Dios sa pangalan ni Jesucristo. Amen. We will now be pleased Kita malipayon karon nga maminaw ni Elder Jeffrey R. Holland sa koron sa napulog duha ka mga apostoles. Siya pagasundan ni Sister J. Annette Dennis. Kinsa nagserbisyo isip unang magtatambag sa kinatibuk ang kapangulohan sa Relief Society. Human sa iyang pagkipulong, ang choir mo kanta sa You Can Make the Pathway Bright. Dayon maminaw kita ni Elder Garrett W. Gong sa korom sa napulog duha ka apostoles. Siya pagasundan ni Elder Joseph W. Sitati kinsa girelease gahapon sa hapon gikan sa pagserbisyo isip General Authority 70. Elder Holland. Years ago, following a Mga tuig nga graduate milabay, human sa taas nga sa kolehiyo nga diskusyon kabahin sa relihiyoso nga kasaysayan sa Amerika, usa ka kauban nga estudyante nang utanan nako. Ngano nga ulayang adlaw nga mga santos wala man mo sagop sa krus. Nga gigamit sa ubang mga Kristiyano isip simbolo sa ilang pagtuo. Sanglit ang ingon nga pangutana mahitungod sa krus sa kasagaran, usa ka pangutana mahitungod sa atong pagsalig ito ni Kristo. Ako dahin siyang gisultihan nga ang simbahan ni Kristo sa mga santos sa ulayang mga adlaw nagkonsiderar sa maulaang sakripisyo ni Kristo isip ang pinakasentro nga tinuod nga hitabo, ang pinakaminungdanon nga pundasyon, ang labing importante nga doktrina ug ang katapusang pagpadayag sa balaang gugma diha sa dakong plano sa Dios alang sa kaluwasan sa iya mga anak. Akong gipasabot nga makaluwas nga grasya nga nag-uban ni ana nga buhat mahinungdanon ug sa kinatibukan gipasa gigasa ngadto sa tibok tawhanong pamilya gikan sa Adan ni Adan ug iba ngadto sa katapusan sa kalibutan. Akong gikutlo si Propeta Joseph Smith kinsa nag-ingon, ang tanang ubang mga butang nga may kalabutan sa atong relihiyon sumpay lamang ngadto sa pag-ula ni Jesucristo. Dayon akong gibasa niya unsa ang gisulat ni Nephi sa 600 ka tuig milabay sa wala pa mataw si Jesus. Ug ang anghel namulong nga ri kanako nagingon, tanawa, ako mitanaw ug ako nakita sa kordero sa Dios kinsa gituboy diha sa cross ug gipatay tungod sa mga sala sa kalibutan. Uban sa akong sobrang kadasig sa paghigugma, pagpaambit ug pagdapit, may prayon ko sa pagbasa. Ang akong amahan may padala kanako nga ako unta ituboy nganha sa cross. Nga ako unta makadala sa tanan nga mga tao nga ri kanako. Ug tungod niini nga hinungdan, ako natuboy. Mukuton na unta ko ni Apostol Pablo diha nga akong namatikdan nga ang mga mata sa akong higala nagsugod na sa pagliraw-liraw. Ang kalit nga pagtanaw sa iyang relo dayag nga nagpahinumdom niya sa kinahanglan niyang mulakaw bisan asa. Ug nagdali siya sa pagadto sa iyang hinimo-himo nga appointment. Mao nga nahuman ang among panag-istorya. O karong buntaga, mga 50 ka tuig na ang milabay, determinado ko nga humanon ka na nga pagpasabot. Bisan ko na matag-usa ka ninyo, magsugod na sa pagtanaw sa inyong mga relo.
Samtang mga haskol sa pagpasabot ngano nga kita sa kinatibukan dili mo gamit sa hulagway sa krus. Gusto na ako nga klarohon pag-ayo ang atong halawom nga pagtahod ug dako nga pagdaig alang sa puno sa hugot nga pagtuo nga mga motibo ug mahalaron nga mga kinabuhi neto naghimo niini. Usa ka rason nga wala nato hatag og gibugaton ang cross isip usa ka simbolo, nagbase gikan sa atong biblikanhon nga mga tinubdan. Tungod kaya ang paglansang sa cross may usa sa mga pinakasakit nga matang sa pagsilot dito sa imperyo sa mga Romano. Daghan sa nag-una nga mga sumusunod ni Jesus, mipili nga dili hatagan og importansya kanang bangis nga instrumento sa pag-antos. Ang kahulugan sa kamatayon ni Jesus piho nga mao ang pinakasentro sa ilang hugot nga pagtuo. Apan sulod sa 300 ka tuig sila sa kasagaran naningkamot sa pagpadayag sa ilahanan sa ebanghelyo sa ubang mga paagi. Pag-abot sa ikapat o kalimang nga siglo, ang krus gipaila nga usa ka simbolo sa kasagaran nga Kristyanismo. Apan ang ato dili usa ka kasagaran nga Kristyanismo. Kay dili man Katoliko o dili sa Protestante, kita hinuon usa ka gipahiuli nga simbahan, ang gipahiuli nga simbahan sa bag-ong tugon. Sa ingon, ang atong gigikanan o katungod nagsugod sa wala pa ang panahon sa mga konsiyo, mga krido o gilarawan nga mga simbolo. Niini pagsabot, ang walay paggamit sa usa ka simbolo nga ulahin ang nauso sa gihapon, maoy usa ka laing nga ebidensya nga ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw, usa ka pagpahiuli sa tinuod nga Kristiyano nga mga sinugdanan. Lain pa nga rason sa dili paggamit sa gihatagan o interpretasyon nga mga cross, mao ang atong paghatag og gibugaton sa hingpit nga milagro sa misyon ni Kristo. Ang iyang mahimayaong pagkabanhaw ingon man, ang iyang pangsakripisyo nga pag-antos o kamatayon. Sa paghatag og importansya ni ana nga relasyon, akong gitiman-an ang duha ka mga mugna sa arte nga nagsilbing hulagway nga anaa sa likod sa unang kapanguluhan ug sa quorum sa 12 ka apostoles diha sa ilang sagrado nga sinimanaang nga panagtigom sa templo matag Huwebes sa siyudad sa Salt Lake. Kini nga paghulagway nagsilbing kanunay nga mapahinumdom nga kanato sa kantidad nga gibayran ug sa kadaugan nga hidaog niya kansang mga sulugoon. Kita. Usa ka mas publiko nga paghulagway sa duha ka hugna sa kadaugan ni Kristo mao ang atong paggamit niining gamay nga Chowad sin nga imahe sa nabanhaw ni Kristo nga nagmahimayong migawas gikan sa lubunganan diin ang mga samad sa iyang paglansang sa cross makita paghapon. Sa katapusan, atong pahinumduman ang atong kaugalingon nga si Presidente Gordon B. Hinckley sa makausap miingon, ang kinabuhi sa atong mga tao kinahanglang mao ang simbolo sa atong hugot nga pagtuo. Kini nga mga konsiderasyon nagdala kanato ngadto sa labing mahinungdanon sa tanang mga nakasulat sa kasulatan mahitungod sa cross. Wala kini kalabutan sa mga kwintas o alahas, mga kampana o mga poste nga adunay nakasulat na direksyon. Kini may kalabutan hinuon sa sama kalig-on sa bato nga integridad o dili matarog nga kalig-on nga kinahanglan batunan sa mga Kristiyano sa pagsasanong sa tawag ni Jesus ngadto sa matag usa sa iyang mga disipulo. Sa matag dapit og panahon, siya nagsulti kanatong tanan. Kung ang usa ka tawo o babae, buot mahimong usa ka tinunan, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon ug pasano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Kini naghisgot sa mga cross nga atong gipasaan kasi nanang atong gisulob. Aron mahimong usa ka sumusunod ni Jesucristo, ang tao usahay gikinahanglan nga mapas-an og palasunon. Imong kaugalingon usa uban ug moadto diin ang sakripisyo gikinahanglan ug ang pag-antos dili kalikayan. Ang tinuod nga Kristiyano dili makasunod sa agalon ngadto lamang sa mga butang nga iyang ganahan. Dili. Kita mosunod kaniya bisan asa lakip na kung gikinahanglan gayud ngadto sa mga natad nga puno sa mga luha o kasamok. Dinusahay kita mahimong magbarog
sa hilabihan nga pag-inusara. Ako nakailag mga tao sa sulod sa gawas o sa simbahan, kinsa nagsunod ni Kristo sa sama ni ana kamatinud-anon. Ako nakailag mga bata nga adunay grabing physical nga kalulangan. Ug ako nakaila sa mga ginikanan kinsa nagatiman kanila. Nakita nako ang tanan nga nining kamot og trabaho hangtod ngadto sa hingpit nga pagkaluya. Nangita og kusog, kaluwasan, ug mga gutlo sa hingpit nga kalipay nga moabot lamang niya nga pamaagi. Nakaila ko og daghang single adult kinsa nangandoy ug angayan sa usa ka igugmaong kauban, usa ka manindot kaayo nga kaminyoon, usa ka nimalay nga puno sa ugalingong nilang mga anak. Wala laing tinguha nga labaw pa kamatarong. Apan sa paglabay sa mga tuig, ang maong nindot nga kahigayunan, wala pa gihapon moabot. Nakaila ko ni adtong kinsa nakigbisog sa mental nga sakit sa daghang matang, kinsa naghangyo og tabang. Samtang sila nagampo o gilabihang nangandoy sa gisaad nga yuta sa emosyonal nga kalig-on. Nakaila ko ni atong kinsa nagpuyo sa makapaluya nga kakabos. Apan gisuklan ang kadismaya, naghangyo lamang sa kagayunan nga makapauswag sa mga kinabuhi sa ilang mga minahal o sa ubang nanginhanglan sa ilang palibot. Ako nakaila og daghan kinsa nakigbatok sa makalubag nga mga kahimtang sa pag-ilas sa ilang kaugalingon, gender o sexualidad. Ako nagbakho uban kanila ug ako nagbakho uban kanila. Nasayod ko unsa kaminungdanon ang mga sangputanan sa ilang mga pagpili. Sama sa gisulti ni Presidente Russell M. Nelson sa mahigugmaon kaayong paagi, ang matag-matarong nga pagpili gihimo dinhi matag hatag sa akong kaayuhan karon. Apan kini mo hatag og mas dakong kaayuhan sa pagkangturan. King David said, Si King David mingon, ngadto kang aruna nga naghatag og libre nga halad. Dili ko paliton kini kay dili ako maghalad sa Ginoo sa Dios. Og mga halad sinunog nga dili nako bayaran. Busa kita usab musulti na ini. Samtang kita mapasan sa atong mga cross ug mosunod kaniya, mahimong trahedya tinuod kung ang gibugaton sa atong mga hagit dili makahimo kanatong mas masilebtanon og mas babination sa mga kalisod nga gipas-an sa uban. Usa kini sa labing gamhanan nga mga pagmahayag nga adunay makasukuhi nga kahulugan kabahin sa paglansang sa cross nga mga bukton sa manluwas gipadupa og maayo ug dayon gilansangan. Wala tuyo apan tukman ang hulagway nga ang matag lalaki, babae, ug bata diya sa tibuok tawhanon nga pamilya dili lang kay gihangop. Apan usab gidangop ngadto sa iyang matubsanon maghimaya nga paghangop. Sama sa mahiw ang pagkabanaw misunod sa sobra kasakit nga paglansang sa cross. Busa ang mga panalangin sa matagmatang igabubo ngadto kanila kinsa andam sama sa giingon sa propeta sa basahon ni Mormon nga propeta si Jacob nga motuo kang Kristo ug mapalandong sa iyang kamatayon ug magpas-an sa iyang cross. Usay kana nga mga panalangin mo abot dayon ug usahay maulahi kini. Apan ang makaingangha nga konklusyon sa atong personal Via Dolorosa, mao ang saad sa gikan sa agalon mismo nga kini moabot. Aron makaangko ni ana nga kaabunda, hinaot nga kita mosunod kaniya. Sa walay pagkapakyas, dili mapaling o dili mopalayo, dili gayud moatras sa gimbuhaton. Bisan kung ang ato mga cross tingali bugat, ug dili bisan kung sa bubong panahon, ang gianan tingali mag-anam og kangit-ngit. Alang sa inyong kalig-on ug kamaunungon, ako mohatag sa akong lawom nga personal nga pagpasalamat o mohatag sa akong apostolikanhong pagpamatuod kaniya kinsa gituboy ngadto sa mga turon nga pagpanalangin
nga iyang gihatag gani si Jesucristo. Amen. Ang istorya bahay ni Jack nga adunay iro sa pagpangayam nga si Casey. Si Jack mapsibuguhon kaay ni Casey kay usa siya kahanas nga iro. Sa pagmamatuod ni si Jack midapit sa pipila ka higala nga mutan-aw ni Casey nga magpasandayag dito sa club sa papangayam. Si Jack mitugot ni Casey nga magdagandagan sa palibot samtang siya misulod og naparehistro. Sa panahon na sa pagsugod, si Jack gusto nga mopakita at sa talagsaong mga kahanas ni Casey, pero si Casey dili mosunod sa bisan unsa nga mga sugo ni Jack nga sa kasagaran mosunod man gyud siya nagpabilin diha sa iyang kiliran. Si Jack na ulaw na suko ni Casey o misugyot nga sila mobiya. Si Casey dili gani mo lukso ngadto sa luyo sa truck. Og maong gipunit ni Jack og daling ibutang sulod sa butanganan sa iro. Hilabihan ang iyang kasuko samtang katong uban misulog-sulog sa iyang iro. Si Jack wala makasabot kano nga si Casey nagpabadlong. Siya gibansay pag-ayo og ayang tibok tinguha mao ang pagpahimuot og pagserbisyo kaniya. Pag-abot sa balay, si Jack mihiling ni Casey kung naay kadaot, mga liso, nga hait o mga parasito nga iyang kasagarang buhaton. Sa dihang iyang gitapion ang iyang kamot sa dugan, iyang nahikapan ang medyo basa o nakita ang dugo sa iyang kamot. Sa iyang kaulaw o kalisang, iyang nakitaan nga si Casey adunay taas, lapad nga samad nga lawom diha sa iyang dughan. Lain nga samad na sa iyang tuong atubangan nga tiil nga lawom usab. Si Jack mikugos ni Casey og nagsugod sa paghilak. Hilabihan ang iyang kaulaw giunsan niya sa sayop nga paagi paghukom o pagtagad kaniya. Si Casey lain na og tilinihukan sayo ni anang adlaw tungod sa samad. Ang iyang linihukan tungod sa iyang kasakit, pag-antos ug sa iyang mga samad. Dili kini bahin sa kakulang sa tinguha sa pagsunod ni Jack o kakulang sa gugma alang kaniya. Ako nakadungog ug wala gyud makalimot ni ini nga istorya. Pila kasamaran nga mga individual ang anian nato. Makapila kita mohukom sa uban base sa ilang panagway ug mga aksyon o kakulang sa paglihok. Kung kita hingpit nga nakasabot, kita mulihok uban ang kapuangod, mutabang imbis mudugang ngadto sa ilang mga palasanon pinaagi sa atong paghukom. Ako sad-an ni ini nga makadaghan sa akong kinabuhi. Apan ang Ginoo mapailubon nga mitudlo nako pinaagi sa personal nga mga kasinatian ug samtang ako naminaw sa mga kasinatian sa uban. Ako mas hingpit nga pasalamaton sa ehemplo sa atong manluluwas samtang siya uban sa gugma migahin og daghang panahon sa pagpangalagad ngadto sa uban. Ang kasinatian sa akong kinamanghuran nga anak ka babae naglakip sa emosyonal nga mga hagit sa panglawas gikan sa gamay pa. Daghang panahon sa iyang tibuok kinabuhi, siya mibati nga siya dili na makapadayon. Kami mapasalamaton sa yutan o mga anghel, kinsa diha atol ni adtong mga panahona, naglingkod uban kaniya, naminaw, naghilak, ug ingon man nagambitay og talingsaong mga regalo sa espirituhanong mga pagsabot ug sa usa ka relasyon sa gugma. Di ana nga mga sitwasyon ang mga palasanon, bation nga sa kanunay, dili na kaayo lisod. Si Elder Joseph B. Worthland nagkutlo sa unang mga taga-Korinto miingon, kung ako tigpanultig mga pinulungan sa mga tao ug sa mga anghel, apan walay gugma, ako usa lamang kamasaba nga agong o piyang-piyanga na tagingting. Siya mipadayon ang mensahe ni Pablo ngadto niining bagong pundok sa mga santos, simple ra ug rekta. Walay mahimong kalainan ang iyong gibuhat kung kamo walay gugma. Kamo makasulti og mga pinulungan, makabaton og gasa sa panagna, makasabot sa tanang mga misteryo o makaangkon sa tanang mga kaybalo, bisan og kamo adunay pagtuo sa pagbalhin og bukid kun wala ang gugma nga putli, kini dili makahatag kaninyo og kaayuhan. Ang gugma nga putli maong tiunay nga gugma ni Kristo ang manluluwas, may pakita ni ana nga gugma sa Juan atong mabasa. Tungod niini ang tanang tawo mahibalo nga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay sa usag-usa. Daghan nga mga pakigpulo ang gihatag bahin sa gugma nga putli, pagkahiusa gugma ka
bination, kapuangod, pagpasaylo ug kaluoy. Ang manluluwas nagdapit nato sa pagpakabuhi ug mas taas, mas balaan nga paagi. Ang iyang paagi sa gugma diin ang tanan makabati nga sila tinuod nga nahisakop ug gikinahanglan. Kita gisugo sa paghigugma sa uban, dili mo hukom kanila. Hunungon nato ang paghukom sa uban. Dili kini atong responsibilidad. Hinuon dawaton nato ang pagdapit sa manluluwas sa pagsunod kaniya sa pagpakita og gugma og kapuangod. Duol kanako kamong tanan nga nabudlay o nabugatan o papahulayon ko kamo. Pasana ninyo akong yugo o pagtuon kamo gikan kanako. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo o gaan ay papasan ko kaninyo. Ang manluluwas dili mo konsinter sa sala apan nagtanyag sa iyang gugma og muhatag og kapasahiluan kung kita maghinulsol ngadto sa babae nga nanapaw siya miingon, dili usab ako mohukom kanimo, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Katuyang hikapon mibati sa iyang gugma ug miayo ug miusab kanila. Ang iyang gugma nakadasig kanila nga mousab sa ilang mga kinabuhi. Ang pagpuyo sumala sa iyang paagi, makahatag og hingpit nga kalipay ug kalinaw, ug siya midapit sa pagpuyo uban ang kaligdong, kamabination ug gugma. Si Elder Gary E. Stevenson miingon, kung kita mo atubang sa mga pagsulay o mga kalisod sa kinabuhi, sakit o mga kadaot, ang Ginoo atong magbalantay atong tigamuma, muamuma kanato uban sa gugma o kamabination. Siya mualim sa atong makasing-kasing o mupahiuli sa atong makalag. Isip mga sumusunod ni Hesukristo, dili ba angay nga kita mubuhat sa ingon? Ang manluluwas naghangyo sa pagkatuon bahin kaniya ug sa pagbuhat sa mga butang nga ato nakita nga iyang gibuhat. Siyang simbolo sa gugma nga putli sa tiunay nga gugma. Samtang hinay-hinay nga makakatuon sa pagbuhat unsay iyang gisugo kanato, dili tungod sa katungdanan o bisan sa mga panalangin nga tingali atong madawat, apan tungod gayon sa gugma alang kaniya ug sa atong langitong Amahan. Ang iyang gugma mabati sa uban pinaagi nato ug muhimo sa tanan nga iyang gisugo, dili lamang posible apan sa katapusan masayon, mas gaan ug mas magbalipayon kaysa atong mahuna-huna. Kini magkinahanglan og pagbansay, kini moabot og katuigan sama kanako. Apan kun kita magtinguha nga ang gugma maong gahom nga mudasig, siya mokuha ni ana nga tinguha kana nga liso ug sa katapusan mahimo ngadto sa ka matahom nga kahoy puno sa matamis nga bunga. Kita mo kanta sa himno, kinsa ako muhusga, ako usab may sala. Gitago sa kasing-kasing, kasubo di makita. Kinsa kanato ang adunay gitago nga mga kasubo? Ang murag masukulon nga teenager, ang mga anak sa nagdiborsyo, ang naginusarang inahan o amahan, katong adunay pisikal o mental nga mga hagit, katong nagkwestiyon sa ilang hugot nga pagtuo, katong nakasinati og pagpihig sa kaliwatan o kultura, katong mibati nga naginusara, katong gusto nga maminyo, katong adunay walay tinguha, nga mga adiksyon o sa daghan pa kayong uban nga nakatubang sa mga mahagitong mga kasinatian sa kinabuhi. Kasagaran bisan katong kansang may kinabuhi, ingon og perpekto nga tan-awon. Walay usa nato nga perpekto. Ni perpekto nga mga pamilya, ako wala usab. Kung kita mo empatiya sa uban, kinsa nakasinati usab og mga hagit og mga diferensya, kini makatabang nila nga mubati nga sila wala maginusara sa ilang mga pakigbisog. Ang tanan kinahanglan nga mubati nga sila gayud nahisakop o nga gikinahanglan diha sa lawas ni Kristo. Ang dakong tinguha ni Satanas mao ang pagbahin sa mga anak sa Dios ug siya nagmalampuson kaayo apan adunay dakong gahom diha sa panaghiusa. Kita kinahanglan nga mosuporta sa usag-usa nining mahagiton nga panaw sa pagkamortal. Si Presidente Russell M. Nelson miingon, ang bisan unsang pag-abuso o pagpihig ngadto sa laing tawo tungod sa nasyonalidad, kaliwat, sexual nga kahilig, gender, naabot sa edukasyon, kultura o bang mahingdanon nga mga timailhan makapasilo sa atong tiglalang. Ang kana nga pagmaltrato makaingon nga kita magpuyo ubos sa atong gidakon isip yang pakigsaad nga mga anak ka lalaki o mga anak ka babaye. Samtang si Presidente Nelson midapit sa tanan sa pagsulod o pagpabilin diha sa dalan sa pakigsaad nga mugiya, balik nganto sa atong Amahan sa langit, siya usab mitambag.
Kung ang mga higala o pamilya mo palayo gikan sa simbahan, padayon sa paghigugma kanila. Wala kaninyo ang paghukom sa pagpili sa laing tao, sama ra nga kamo dili usab angayan nga sawayon sa pagpabiling matinud-anon. Mga higala, ang matag tawo ni ini nga yuta usa ka anak sa Dios ug siya nahigugma sa usag-usa. Aduna bay mga tao nga inyong masugatan, kinsa mibati nga hilig muhukom? Kun mao, hinumdumi nga kini mga oportunidad alang nato sa paghigugma sama sa paghigugma sa manluluwas. Kung kita mo sunod sa iyang ehemplo, kita mahimong makigtambayayong uban kaniya o mutabang sa pag-amuma o pagbati sa gugma o pagkahisakop diha sa mga kasing-kasing sa tanan nga mga anak sa tong amahan. Sama sa gisulti ni Elder Jeffrey R. Holland, sa paghigugma sa Dios, mao ang unang dako nga sugo diha sa universo, apan ang unang dako nga kamatuoran sa universo, mao nga ang Dios nahigugma kanato. Kita nahigugma kaniya, ug gayong palasanon mahimong gaani ni ako mo pamatuod sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Speak a gentle word to the heart with a good step. If the sunshine in your heart, though it seems a little thing, it will heaven's blessings bring. If there's sunshine in your heart today, if the sunshine in your heart, you can send a shining ray that will turn the night to day, and your cares will all depart. If there's sunshine in your heart today. You can live a happy life in this world of toil and strife. If the sunshine in your heart, and your soul will glow with love from the perfect light above. If there's sunshine in your heart today, if there's sunshine in your heart, you can send a shining ray that will turn the night to day, and your cares will all depart. If there's sunshine in your heart Friends, dear brothers, Minahal mga higala o kaigsuonan, nahinamdum ba mong mituo o gustong mo tuo sa nagmalipayon hangtod sa hangtod?
Dayon nahitabo ang kinabuhi. Kita mitubo, ang mga relasyon nagkakomplikado. Ang kalibutan alingugngog, huot mapugsanon, pagpakaron ingnon ug makalibog. Hinuon sa atong kinadak ang tinguha. Kita mituo o gustong motuo nga unta. Ang malipayon og hangtod sa hangtod, tinuod og posible. Ang malipayon og hangtod sa hangtod dili butang nga inyo lang mabasa sa sugilanon. Ang tinuod mo hangtod nga kalipay og walay katapusang panag-uban sa atong nga minahal mao'y tuyo sa plano sa kalipay. Ang giandam niyang paagi maghimo sa atong mahangturong panaw nga malipayon og mohangtod. Kita dunay daghan nga angayng sa ulogon og pasalamatan. Apan walay hingpit kanato o bisan kinsang pamilya. Ang atong mga relasyon naglakip og gugma, pakig-uban og kinaiya. Apan sa kasagaran usab, panagsungi o grabing kasakit. Kay diha kang Adan ang tanan mamatay, ingon man kang Kristo ang tanan mabuhi. Ang mabuhi diha kang Jesucristo naglakip sa pagka-immortal, iyang gasa sa atong pisikal kang pagkabanhaw. Kung kita may pagtuo og masulundon, ang mabuhi kang Kristo maglakip usab og kinabuhing dayon uban sa Dios ug sa atong mga gimahal. Sa talagsaong pahagi ang propeta sa Ginoo nagpaduol kanato sa manluluwas, pinaagi sa sagradong ordinansa ug mga pakigsaad sa templo nga naduol kanato sa daghang dapit. Kita adunay dakong oportunidad o gasa sa pagdiskubre og bagong espiritual nga panabot, gugma, paghinulsol og pagpinasayloay niini nga panahon ug sa kahangturan. Uban sa pagtugot, akong ipaambit ang talagsaong direkta nga espirituhanong kasinatian nga gisulti sa mga higala bahin ni Jesucristo nga mihiusa sa mga pamilya sa dugay ng mga panagsungi. Walay kinutuban o katapusan, labaw kalig-on ka sa higot sa kamatayon. Ang pag-ulan ni Jesucristo makadalaw kalinaw sa atong kagahapon o paglaom sa atong ugma. Diyang sila may pasakop sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos, ang akong higala o ang iyang bana malipayong nahibalo nga ang mga relasyon sa pamilya, dili lang kutob ra sa kamatayon. Sa balay sa Ginoo, ang mga pamilya mahiusa sa kahangturan ug masilyo. Apan ang akong higala dili gustong masilyo sa iyang amahan. Dili siya maayong bana sa akong mama. Dili siya maayong papa sa iyang mga anak. Mingon siya, ang akong papa maghulatra, wala ko'y tinguha nga mohimon ini nga buhat sa templo ug masilyo kaniya sa kahangturan. Sulod sa usa ka tuig, nagpuasa siya, nagampo, nakigsulti og daghan sa Ginoo bahin sa iyang amahan. Sa katapusan andam na siya. Ang buhat sa templo alang sa iyang amahan na kumplito, wala madugay mingon siya, dihang natulog ko, nagdamgo ko ni papa, nagsinina og lubos puti. Siya na usab na. Mingon siya, tanawa ko, limpyo na ko. Salamat sa paghimo sa buluhaton para nako sa templo. Ang iyang papamidugang, bangon og balik sa templo, ang imong igsuon naghulat nga mabunyagan. Ang akong higala mingon, ang akong katigulangan og katong patay na, naghulat nga mahuman ang buluhaton alang kanila. Alang nako, mingon siya, ang templo mao'y dapit sa pagpaayo, pagkat-on, ug pagdawat sa pag-ula ni Jesucristo. Ikaduhang kasinatian. Laing higala ang makugihong may research sa iyang family history. Gusto niyang mailhan ang iyang apuhan sa tuhod. Usa ka buntag ang akong higala pibati sa espiritual nga presensya sa tao sa iyang kwarto. Ang maong tao gustong mahibaluan ug mailhan sa iyang pamilya. Ang maong tao nagmahay sa sayop nga iyang nahimo nga karon iyan ang nahinulsulan. Ang tao mitabang sa akong higala sa pagpahibalo nga ang akong higala walay koneksyon sa DNA sa tao nga abi sa akong higala mao iyang apuhan sa tuhod. Mao nga matod sa akong higala, akong nadiskubrihan nga ang akong apuhan sa tuhod ug nasayran nga ang ngan sa tao nga naa sa among record sa pamilya dili among apuhan sa tuhod. Ang iyang relasyon sa pamilya klaro na matod sa akong higala. Nahupay ko
ug malinawon. Lagyod kun masayran kinsa ang akong mga kapamilya. Ang akong higala miingon, kun balik ko ang sanga wa magpasabot nga ang kahoy daotan. Kung giunsa nato pag-anhi mianhi sa kalibutan dili kayo importante kaysa giunsa nato pagbiya niini. Ang bala ang kasulatan og sagradong mga kasinatian sa personal nga pagkaayo ug kalinaw, lakip na itong buhi sa kalibutan sa espiritu, mipasabot sa 5 ka doktrinal nga baruganan. Una, sentro sa plano sa Dios sa katubsanan ug kalipay. Si Kristo pinaagi sa iyang pag-ula, misaad nga hiyusahon ang atong espiritu ug lawas. Dili na mabulag pag-usab, aron atong madawat ang kahingpitan sa kalipay. Ikaduha, pag-ula. Pagka-usa diha kang Kristo, maabot samtang kita mo gamit og pagtuo og mamunga ngadto sa paghinulsol. Sama sa mortalidad, mausab sa immortalidad. Ang mga ordinansa sa templo dili mao mousab kanato o atong naa sa kalibutan sa espiritu. Apan kining balaang mga ordinansa makahimo sa pagbalaan sa mga pakigsaad uban sa Ginoo nga makadala og panag-uyon o baniya ug sa usag-usa. Ang atong kalipay mahingpit kung kita mobati sa grasya ni Kristo ug sa atong kapasayloan. Og samtang kita motanyag sa milagro sa iyang grasya ug magpinasayloay, ang kaluoy nga atong madawat og gitanyag makatabang nga ang walay kaangayan sa kinabuhi, adunay kaangayan. Ikatulo, ang Dios nakaila kanato sa hingpit. Ang Dios dili mabiay-biay, ni siya malingla. Uban sa hingpit nga kaluoy ug kaangayan, iyang gakson ang mapaobsanon ug ang mahinulsolon. Sa templo sa Kirtland, nakita ni Propeta Joseph Smith sa panan-awon ang igsuon niyang si Alvin nga luwas sa celestial nga gingharian. Si Propeta Joseph natingala kay si Alvin namatay sa wala pa makadawat sa makaluwas nga ordinansa sa bunyag. Sa makahupayng paagi ang Ginoo mipasabot ngadto ngano ang Ginoo mohukom kanato sumala sa atong mga buhat ug tinguha sa atong kasing-kasing. Ang atong kalag mo pamatuod sa atong mga buhat ug tinguha. Sa mapasalamatong paagi kita nasayod nga ang buhi ug ang mga patay nga maghinulsol matubos. Pinaagi sa pagsunod sa mga ordinansa sa balay sa Dios o sa pag-ula ni Kristo. Sa kalibutan sa espiritu, bisan kadtong may sala o kalapasan may oportunidad nga makahinulsol. Sa sukwahi, ang tuyo nga mipili og daotan, kinsa tuyo nga ilangay ang paghinulsol, o kinsa giplano daan o sa tinuyo nga paagi misupak sa mga sugo nga nagplano og sayon nga paghinulsol hukman sa Dios og usa ka matin-aw nga panumduman sa tanan nga ilang kasaypanan. Dili mahimong kita nasayod sa atong nga sala pagkasabado dayon maglaom og dihang pasaylo pinaagi sa pag-ambit sa sakrament ika-Domingo. Ngadto sa mga misyonaryo o sa ubang moingon nga ang pagsunod sa espiritu nagpasabot sa dili pagtuman sa mga sumbanan sa misyon o sa mga sugo, palihog hinumdumi nga ang pagsunod sa mga sumbanan sa misyon o sa mga sugo magdapit sa espiritu. Kita dili agad mo langay sa atong paghinulsol. Ang mga panalangin sa paghinulsol magsugod kung kita magsugod sa paghinulsol. Kaupat, ang Ginoo mihatag nato og balaang higayon nga mas mahisama kaniya kung kita mo proxy sa makaluwas nga ordinansa sa templo nga gikinahanglan sa uban apan dili makahimo nga sila. Mas mabug-os ta og mahingpit kung mahimo kitang manuluwas sa bukid sa sayon. Samtang kita mo serbisyo sa uban ang balang espiritu sa saad mo matuod sa mga ordinansa ug mobalaan sa naghatag ug sa nagdawat. Ang naghatag ug ang nagdawat makapalambo sa makapausab nga mga pakigsaad. Sa kadugayan makadawat sa mga panalangin nga gisaad kang Abraham, Isaac o Isaac ug Jacob. Sa katapusan ikalima, sa gitudlo sa bulawanong lagda, kinahanglan nga mopasaylo kita sa uban sama sa atong panghinaot nga kita mopasaylo sa uban. Usahay ang atong kaandam nga mopasaylo og tao maghimo nila nato nga motuo nga kita maghinulsol ug mapasaylo. Usahay ang paghinulsol ug katakos mapasaylo moabot sa managlahing panahon. Ana sa akong giingon, ang maghinulsol ug ang katakos nga mapasaylo moabot sa managlahing panahon. Ang atong manuluwas maoy atong tigpalataliwala sa Dios.
Apan siya nagtabang pud nato nga makaila sa kaugalingon ug sa usag-usakon kita moduol kaniya. Ilabi na kon ang kasakit o kahapdos lawom ang pag-ayo sa atong nga relasyon ug sa atong makasing-kasing lisod. Tingali imposible kon kita ray mohimo. Apan ang langit mohatag kanato og lig-on ug kalig-on ug kaalam lapas sa atong kaugalingon kun kita masayod kanus ana to pugnan ug kanus abuhian. Mas minus kitang mag-inusara kung makaamgo kitang wala mag-inusara. Ang atong manluluwas kanunay makasabot. Pinaagi sa tabang sa manluluwas, atong matugyan ang atong garbo, kasakit, sala ngadto sa Dios. Bisan unsay atong bation sa atong pagsugod, kita mas malimpyo kung kita mosalig kaniya sa paghimo sa atong relasyon nga limpyo. Ang Ginoo kinsa nakakita og nakasabot kanato sa hingpit mo pasaylo sa iyang pasayloon. Kita nga dili hingpit mo pasaylo sa tanan. Kung kita moduol sa manluluwas, minus ang focus nato sa kaugalingon. Dili na kaayo ta mahukom ug mas mopasaylo na. Ang pagsalig sa iyang maayong buhat, kaloy ug grasya, mulayo kanato sa panagbingkil, kasuko, abuso, kabiniyaan, kadili patas, og mga hagit sa pisikal ug mental nga usahay moabot tungod sa pisikal nga lawas sa mortal nga kalibutan. Ang malipayon ug hangtod sa hangtod wa mag-ingon nga tanan nga relasyon malipayon ug hangtod sa hangtod. Apan sa libuang katuigan kun si Satanas gapuso na, tingali mohatag nato sa gikinahanglang panahon ug makatingalahang paagi sa paghigugma, pagsabot, paglihok sa mga butang, samtang mangandam kita sa kahangturan. Atong makaplagan ang pakig-uban sa langit o sa usag-usa, ang buhat ug himaya sa Dios maglakip sa pagkamalipayon hangtod sa hangtod. Ang kinabuhing dayon ug kahimayaan mao ang pagkaila sa Dios ug ni Hesukristo pinaagi sa Dios nung gahom kon sila tua usab kita. Minahal nga kaigsuonan ang Dios nga atong langitong Amahan ug iyang hinigugmang anak buhi. Sila nagtanyag og kalinaw, kalipay ug pagkaayo sa matag kaliwatan, pinulungan, pamilya sa tanan. Ang propeta sa Ginoo nagiya sa dalan. Ang ulahing adlaw nga pagpadayag nagpadayon. Unta kita mahiduol sa atong manluluwas sa iyang balang balay ug siya modala nato ngadto sa Dios ug sa usag-usa. Samtang ang atong kasing-kasing nabugkos sa Kristohanong kaluoy, kamatuoran ug kaluoy sa tanan natong henerasyon, karon ug malipayon hangtod sa hangtod. Diha kang Hesukristo kini posible, kang Hesukristo kini tinuod. Sa ngalan ni Hesukristo ako mosaksi. Amen. This morning, Ganiyang buntag ang among duha ka anak og tulo ka apo sa amihanang Amerika ug ang katunga sa kalibutan nakakita sa kahayag sa adlaw nga harianong misubang sa sidlakan. Ang laing tulo ka anak ug pito ka apo sa Afrika ug ang laing katunga sa kalibutan nakakita sa kangitngit nga namanam nga mikamang paduol kanila samtang ang adlaw misalop sa kapunaw-punawan sa kasadpan. Kining walay katapusan nga pagpunay og abot sa adlaw o gabi usa ka inadlaw nga pahinumdom sa mga realidad nga nagdumala sa atong kinabuhi nga dili nato mausab. Kung kita mo respeto og mapahiangay sa unsa ang atong buhaton niini nga realidad, kita makasinati og kinahiladman nga kalinaw og panaguyon. Kung kita dili kita mahimutang ug ang mga butang dili mahitabo sama sa atong gilauman. Ang adlaw ug gabi usa ka ehemplo sa mga sundanan nga gihatag sa Dios ngadto sa tanan kinsa nagpuyo sa yuta. Sa mga butang ingon nga sila gayud. Kini usa ka hingpit nga kamatuoran sa atong tawhanon nga pagpakabuhi. Nga dili nato malikayan sumala sa atong kaugalingon nga mga tinguha ug makalingkawas niini. Ako na pahinumduman ini matag higayon nga ako mosakay og eroplano gikan sa Africa aron sa pag-anhi sa kinatibukang komperensya. Usbon ang orasan sa lawas aron mobalik og napulo ka oras sa usa ka adlaw. Sa gayon nga kita maningkamot nga makamatikod atong makita nga ang langit ng Amahan mihatag kanato og igong mga saksi sa kamatuoran aron sa pagdumala sa atong kinabuhi aron ato siyang mailhan
o makadawat sa mga panalangin sa kalinaw hingpit na kalipay. Pinagi ni Propeta Joseph Smith ang Espiritu sa Ginoo mipamatuod. Og usab, ako mohatag nga na kaninyo og sumbanan sa tanan nga mga butang nga kamo dili malimbungan. Kay si Satanas anaa sa tanan nga bahin niini nga yuta ug siya naglihok aron sa paglimbong sa mga nasod. Si Korihor ang Antikristo nahulog sa sama nga panglingla. Wala mo to sa pagka-anaay Diyos o sa pag-abot ni Kristo. Ngadto niini si Propeta Alma na pamatuod. Ang tanan nga mga butang napakita ang adunay Diyos o bisan ang yuta o ang tanan nga mga butang nga anaa sa babaw sa yuta niini. O ang paglihok niini o usab ang tanan nga mga propeta diin ang tanan nga planeta di naglihok sa ilang naandan nga paagi, nagsaksi nga adunay makagagahom nga tiglalang. Sa dihang si Korihor na mogos nga hatagan og timailhan sa dili pa siya makatuo, si Alma mihimo kaniya nga maamang. Nagmapainobsanon tungod sa iyang balatian si Korihor gawas nung may kumpisal nga giilad sa yawa. Kita dili kinahanglan nga mailad. Ang milagro sa maalamon na kinabuhi kanunay nga anaa sa atong atubangan. Ug ang daklit nga pagtutok ug pagunahuna sa mga katingalahan sa kalangitan nga napuno sa dili mahihap nga mabituon og mga galaksiya. Nag-aghat sa kalag sa matinuohon nga kasing-kasing sa pag-ingon nga, Diyos ko, gamhanan ka. O ang Diyos nga atong langit ng amahan, buhi. Og siya may paila sa iyang kaugalingon kanato sa tanang higayon sa daghang paagi. Apan, sa pag-ila, pagtuo o pagkamatinud-anon sa Diyos, ang atong mga kasing-kasing kinahanglan nga madinawaton sa Espiritu Santo, sa Espiritu sa kamaturan. Si Alma mitudlog ang hugot na pagtuo, pagaunhan o pagkamapainobsanon. Si Mormon miduga nga imposible alang ni bisan kinsa nga dili maaghop og mapainobsanon ang kasing-kasing nga makaangkon og hugot na pagtuo o paglaom nga makadawat sa Espiritu sa Diyos. Si Hari Benjamin mipahayag nga ang bisan kinsa nga mopalabi sa himaya sa kalibutan usa ka kaaway sa Dios. Pinagi sa pagtugya ngadto sa pagpabunyag aron sa pagpatuman sa tanang kamatuoran bisan siya matarong og balaan si Hesukristo mipakita nga ang kamapainobsanon at tubangan sa Dios usa ka sukaranan nga kinaiya sa iyang mga disipulo. Ang tanang bag-o nga mga disipulo kinahanglan nga magpakita og kamapainobsanon at tubangan sa Dios pinagi sa ordinansa sa bunyag. Sa ingon, tanan kadto kinsa magpaubos sa ilang mga kaugalingon sa tubangan sa Dios ug magtinguha sa pagpabunyag ug muduol uban sa masulubon nga mga kasing-kasing ug mahinulsulon nga mga espiritu pagadawaton pinagi sa bunyag ngadto sa iyang simbahan. Ang kamapainobsanon makapahimo sa kasing-kasing sa mga disipulo nga magtinguha sa paghinulsol ug pagsunod. Ang espiritu sa Dios makadaladayon sa kamatuoran niya nga kasing-kasing ug makakaplag kini nga nahisakop. Ang kakulang sa kamapainobsanon ang labing dako nga makatampo sa katumanon sa panagna ni Apostol Pablo dinhin ining katapusang mga adlaw. Ang mga tao magtinguha lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Hambogiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton og dili Diosnon. Wala sila kaluoy, wala po angod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo. Ang pagdapit sa manluluwas sa pagkat-on kaniya o sa pagdapit sa pagsalikoy sa kalibutanon ng mga pagpangdani o mamahimong sama kaniya, maghop og malumo ang kasing-kasing, mapainobsanon, kita makadala sa iyang yugo o makadiskubre o kinisayon nga ang pagkadisipulo dili palasanon apan hingpit na kalipay. Sama sa maayo kaya pagkasulti og balik-balik nga gitudlo ni Presidente Nelson. Ang pagkatuon bahay ni Kristo sa iyang mga pamaagi mo sangpot sa atong pagkaila og paghigugma kaniya. Siya mipakita pinagi sa hemplo nga uban sa kinaiya og kamapainobsanon posible gayud ang pagkaila og paghigugma sa Dios nga Amahan sa tibok natong pagkatao ug sa paghigugma sa uban sama sa atong kaugalingon. Sa walay pagtagana, ang iyang pangalagad sa yuta din atol ni ini iyang gibutang iyang kababuton ug ang iyang lawas diha sa altar usa ka sundanan sa aplikasyon ini nga mga baruganan din ang iyang ebanghelyo natukod. Ang duha ka baruganan nagpunting sa uban
og kabahin kung unsaon nato pagpakiglambigit sa uban. Diin bahin sa pagpangita og personal nga katagbawan o dungog. Ang milagroso nga kasukwahian ini nga kung kita magpunting sa atong labing maayong mga paningkamot sa paghigugma sa Dios ug sa uban, kita makadiskubre sa atong kaugalingong tinud-anay nga balaanong bili. Isip mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae sa Dios, uban sa kompleto nga kalinaw ug hingpit na kalipay nga dala niini nga kasinatian. Kita mahimong usa uban sa Dios ug sa usag-usa pinagi sa gugma ug serbisyo. Dayon, kita makadawat og pagsaksi sa Espiritu Santo nga ang putli nga gugma, ang bunga nga giingon ni Lihay nga hilabihan katamis, labaw pa sa tanan nga ako sukad na katilaw. Ang korona nga nadawat ni Kristo tungod sa paghatag o pagbuhat sa tanan niyang abilidad sa pagtakda o sundanan sa paghigugma sa amahan o sa paghigugma kanato, mao ang pagdawat sa tanang gahom. Gani ang tanan nga iya sa amahan nga mao ang kahimayaan. Ang atong oportunidad sa pag-amuma diha sa atong mga kalagog sa kamahangturon nga gugma sa Dios o sa atong silingan magsugod sa panimalay. Uban sa balaanon nga makinaiya nga mo konektar sa amahan matag adlaw diha sa personal o pamilya nga pag-ampo sa ngalan sa iyang pugto nga anak. Magkat-on og dungan bahin kanila pinaagi sa individual og pamilya nga pagtuon sa ebanghelyo. Magsaulog og dungan sa adlaw ipapahulay og matag usa naghupot og magamit nga recommend sa templo og dungan kini gamiton kutob sa mahimo. Samtang tagsa kitang mulambo sa atong kahibalo o gugma sa amahan o sa anak, kita mulambo diha sa paghatag og bili o paghigugma sa usag-usa. Ang atong katako sa paghigugma o pagserbisyo sa uban gawa sa panimalay mapalambo pagayo. Unsa ang atong buhaton sa panimalay mao'y tinud-anay nga pagsulay sa kamalahotayon o malipayon nga pagkadisipulo. Ang labing tamis nga mga panalangin nga sa gipahiuli nga ebanghelyo nga natagamtam sa akong asawa nga si Gladys og nako diha sa among panimalay nagagikan sa pagkakat-on sa pagkahibalo og sa pagtahod sa Dios diha sa panimalay og sa pagpakigbahin sa iyang gugma ngadto sa among kaliwatan. Ang gugma sa Dios ug pagserbisyo sa usag-usa nga gipalambo diha sa panimalay ug sa pagserbisyo sa uban gawa sa panimalay sa kadugayan motubo ngadto sa hiyas nga sa pagkamanggiluloyon. Kini nahiuyon sa sundanan sa mapahinunguron nga pagserbisyo diha sa gingarian sa Dios nga gipakita kanato sa buhing mga propeta ug mga apostol sa Ginoo. Kita mahiusa kanila. Naan kita makahimo sa pagtan-aw pinagi kanila ngadto sa Ginoo sa matag hunahuna. Aron kita dili magduha-duha o dili mahadlok. Sama sa buhi nga mga propeta o mga apostol sa Ginoo, kita makapadayon nga adunay makasing-kasing. Mapuno og ugma og maputli ngadto sa mga tao nga og ngadto sa mga sakop sa pagtuo. Adunay hiyas nga madayon-dayanon sa atong mga nahuna nga walay paghunong. Unya nga atong pagsalig mo samot pagkalig-on diha sa tubangan sa Dios. Ang doktrina sa pagkapari mo tuhop diha sa atong kalag ingon sa yamo nga gikan sa langit. Uban sa buhi nga propetas o mga apostol sa Ginoo, kita usab makaapil sa usa ka mahimayaon nga pundok sa pagtuo nga gipalig-on sa mapahinungorong pagserbisyo din. Ang Espiritu Santo mao ang atong kauban kanunay. Ang atong pagmando dili mausabon sa pagmando sa pagkamatarong sa og kamatuoran ug ang atong kamanduan mao ang usa ka walay katapusan nga kamanduan ug walay pagpugos nga paagi kini mokanap ngadto kanato hangtod sa kahangturan. Kini mao ang saad sa plano sa amahan. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. As directed. Sigon sa direksyon, ang kongregasyon moapil sa choir sa pagpanganta sa We Thank Thee, O God, for a Prophet. Human sa pagpanganta, kita maminaw gikan ni Presidente Stephen J. Lund. Kinsa nagserbisyo si Presidente sa kinatibuk ang kapanguluhan sa Young Men. Pagasundan siya ni Elder David A. Bednar sa korum sa napulog duha ka apostoles.
This is the Sunday Kini morning. mao ang Domingo sa buntag nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibukang komperensya sa ang simbahan ni Kristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. During this past summer, Sa milabayng summer kapin sa 200,000 ka kabatanunan tibok kalibutan nga milambo sa hugot ng pagtuo sa gatusan ka sesyon nga konferensya alang sa kalig-on sa kabatanunan o AKK nga konferensya. Nakagawas gikan sa pandemya alang sa kadaghanan o sa kinikabuhat sa hugot nga pagtuo, daghan sa batanong partisipante daw nagsunod og direksyon sa maslaw nga pagkakapig sa pagkatapos sa semana. Ganahan ko mangutana, kumusta man ang konferensya? O sa amin sila, pagka-Lunes, maglagot kong mama kay iya kong gipaanhi, o ako walay kaila, o tingali dili ni para nako. O ako dili makabaton og bisan kinsang higala, apan karon Biyernes na. Ganahan ko nga magpabilin lang din. Gusto ko nga mabati sa espiritu di asong kinabuhi. Gusto ka nga mabuhi nga sama nini. Matag-usado na ikaw galing mo ikastorya bahin sa klarong higayon nga bahin sa higayon nga mibati sa espirituhanong gasa sa espirituhanong paglampo. Ako usab dunay kausaban sa AKK sa akong nakita nga ang espiritu sa Dios matarong nga tinguha sa daghang batanong nakaplag sa kaisog sa sa pag-amuma nila. Sama sa barkong puthaw diha sa dagat kita nagpuyo sa makadaot nga palibot diin gikinahanglan kaayo ang masanagong pagtuo sa pagpatunhay nga mahimong magarasan dayon matayan ug dayong mabungkag.
ang kasinatian sama sa AKK camping meeting sa Sacramento Mission makapalig-on sa atong pagpamatuod, modala nato lata sa espirituhanong paglampo ug pagdiskubre nga sa mga dapit nga dunay kalinaw. Apan ang unsay buhaton nga magpabilin dito, mopadayon sa unahan uban sa makanunayong kang Kristo imbes mahuyang sa pagpamatuod. Kita kinahanglan mo buhat o mga butang nga modala nato dito sama sa pagampo, pagbasa sa kasulatan o sinsero nga pagserbisyo. Para sa uban, kini mahimong kinahanglan og pasalig sa Ginoo bisan sa pagtambong sa sacrament meeting. Apan kung nana dito ang makapaalim nga impluensya sa sakramento sa Ginoo lakipan sa baruganan sa ebanghelyo, pag-amuma sa simbahan, matabangan kita muuswag sa espiritualidad. Ato sa AKK 200,000 sobra pa sa atong kabatanunan ang mas nakaila sa manlanluwas pinagis paggamit sa formula sa panag-uban din duha sobra pa niini nga mo papel sa kasulatan og mudungan sa pagpanganta, pagampo nga pagkaplag og kalinaw kang Kristo kini gamhanang makatabang sa kabatanunan. Kining hutong sa kaigsuonan nga kapahiuli na aron pagtino sa kahulugan sa pagsalig diha sa Ginoo. Kon mapalibutan sa dili kapugngan nga kalibutanong impluensya o sa kabutang pagpaminaw kaniya diha sa pagpamalanong gamit sa kasulatan apan lahi ang butang nga pagpakita sa atong pagkadisipulo kon mobalda ang kalibutanong impluensya kinahanglan maningkapon kita sa pagpaminaw kaniya bisan lata sa hanap na kahingawa nga nagkahinay nga pagsalig sa kaugalingon. Sa wala pagduha-duha, mao kini ang kinaiya sa bayani nga makita sa batanon sila diha magbaton og determinasyon diha silang kasing-kasing sa moralidad sa atong panahon. Ako nakaserbisyo isibana sa presidente sa Young Women sa stake. Usa ka gabi gitahasan ko sa paghanay sa mga kuy samtang akong asawa may paygayon ng barsa dito sa chapel nga ginikanan sa mga anak nga babae nga nangandam sa Young Women Camps sa sunod semana. Human sa pagpasabot kun asa ang usa dadon mingon karon Martes sa buntag ihatod ninyo mga batang babae dito sa bus. Gaksa sila hugot og hagki sila kay sila dili na mobalik. Nakadungog ko o kahingang hadayon nakaamgo ko nga ako da ito. Dili makabalik. Apan siya may padayon kung inyo nang mahatod ang mga batang babae sa Martes sa buntag si ilang biyaan na makabaldang butang mugahin o sa kasimanang pagkaton sa paglambo, pagsalig sa Ginoo kami mag-uban sa pag-ampo, manganta, magluto o magserbisyo sa pagpaambit sa pagpamatod o mubuhat sa mga butang nga makapahimo na mga mubati sa Espiritu sa langitong Amahan. Tibuok simana hangtod ang Espiritu motuhop kanila. O sa Sabado, ang mga batang babae nga inyong makita lahi na nga inyong gihatod niya ng Martes. Sila bag-o na nga nila lang. O kung kamo mutabang nilang padayon, gikan niya ng mga taas nga ang mahingangha kamo. Sila magpadayon sa pag-usab o ang inyong pamilya. Niya ng Sabado ha, murag iyang nataganan. Samtang nagkarga ko sa mga tulda, akong nadungog ang tingog sa akong asawa diin sa gamayng kakahuyan diin ang mga batang babae nagpundok sa wala pa mauli. Mingon siya, "Oh, di ara day kamo. Kami nagtanaw ninyo sa tibok semana." Hangligon nga kabatanunan sayon naglawig sa matahom nga panahon. Ang pagkaplag ug kalipay dinhi sa gipanagnang pagabalda nga dili mahimong bahin niana nga kalibutan uban sa kamapihigon nining ngadto sa pagkabalaan maong ilang piho nga sugo. Si J.K. Christensen namolong nga kining panaw isip nakasentro sa panimalagi suportuhan sa simbahan kinahanglan natong mabati nga ang universo diha-diha dahin isip kastilyo sa dambuhala nga sulungon sanglit isip atong kaugaling payag nga atong kapaulian sa gabi. Salamat na lang nga sila wala mogawas nga nag-inusara sila naa sa usag-usa
o kamo anaalang kanila o sila nagsunod sa buhi nga propeta nga si Presidente Russell M. Nelson nga nangulo gamit ang kahibalo sa pagkapositibo o sa kamanalagna sa pagpahayag sa pagpundok sa Israel mahimong halangdon o harianon. Niining summer ang akong asawa si Kalen ug ako mibalhin og replano ngadto sa Amsterdam sa katuigang milabay usa ko ka bag-o missionary human sa bulan sa pagpinlibasog sa pagkat-on og Dutch. Ang among KLM nga flight mitugpa og ang kapitan dili masabtan nga mipahibalo diha sa PP system. Human sa kahilom ang akong panyon mihong murag Dutchman to. Nagtinanaw mi gibasang una-una sa sagyosa og tanan nawala na. Samtang nagunahuna ako sa buhat sagot nga pagtuwa nga among buhat dihang naglakaw mi sa airport among nasinati ang mga milagro isip misyonaryo. Kalit lang na akong nahandom ang nanglabay nga nakaamgo nga mobalik nako sa kasamtangan. Buhi nga misyonaryo nga nagsakay padulong nang mupauli siya ni paila sa kaugalingon ng utan si Presidente unsay akong buhaton aron magpabilin nga ligon. Mao kini ang samang pangutana sa atong mga batan-on diha sa AKK sa nga konferensya, camping sa kabatanunan, pagbiyahe sa templo bisan unsang panahon og sila mobati sa gahom sa langit. Nakadakong gugma ni ining misyonary nga nagserbisyo sa katapusang bahin sa misyon niya nang takna sa kahilom ang espiritu akong nadunggan ang akong tingog nga yanong mingon dili ka kinahanglan magsulob og bahad sa pagdala sa iyang ngalan. Gusto kong ibutang ang akong kamot sa iyang bagaw mingon. Kini imong buhaton pauli og magpabilin nga ingon nini. Maayo kay ka nga muamag ka sa ngit-ngit ang imong disiplina sa sakripisyo sa misyon nakahimo nimong talagsaon nga anak sa Dios buhata diha sa pamilya ang unsay malampuson dinhi ikaw nakatuon sa pag-ampo kinsa imong giampuan nakatuon ka sa iyang mga pulong nakatuon sa paghigugma sa manluluwas sa pagpaningkamot nga may sama kaniya ikaw nahigugma sa langitong amahan sama nga siya nahigugma sa amahan miserbisyo sa uban nga siya miserbisyo sa uban o misunod sa sugo o kung wala ikaw nakinusol ang imong pagka-disipulo dili lang usa ka panultihon dili isulat sa t-shirt kini imong kinabuhi nga gihalad sa pagserbisyo busa pauli og buhata kana dad-a kini espirituhanong pwersa sa tibuok mong kinabuhi. Ako nasayod nga pinaagi sa pagsalig sa Ginoo nga si Jesucristo ang iyang dalan sa pagkigsad kita makakaplag sa espirituhano pagsalig og kalinaw kung kita moamuma sa balaan nga pamatasan matarong gibuhaton nga makasustider og makapalig-on sa kalihay. Hinaot nga kita molihok dol ngadto sa mga butang nga bisan unsay mahitabo sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Ang mga sambingay mahinudanon nga bahin sa gamahanang pamaagi sa pagtudlo ni Ginoong Hesukristo. Sa yanong paghatag og kahulugan, ang mga sambingay sa manluwas mao mga istorya nga gigamit sa pagtandi sa espirituhanong kamatuoran ngadto sa material nga butang ug mortal nga kasinatian sa mapananglit. Ang ebanghelyo sa Bagong Tugon buhong sa pagtulunan nga nagpahisama sa gingharian sa langit ngadto sa liso sa mostosa, sa perlas nga labing bililhon, sa tag-iya og mga mamumuo diha sa iyang parasan sa napulo ka birhen og uban pa. Atol sa bahin sa pangalagad sa Ginoo sa Galilea ang sulatan mila nga wala siya gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagi sa sambingay. Ang gipasabot ng kahulugan o mensahe sa sambingay sa kasagaran dili tataw nga gipahayag. Hinuon ang istorya nagpahayag lang og balaanong kamatuoran ngadto sa tigdawat base sa iyang hugot nga pagtuo sa Dios. Personal nga espirituhanong pagpangandam o kaandam nga magkaton. Mao nga usa ka individual kinahanglang mogamit og moral nga kabubuton o aktibong mangayo, mangita og manuktok aron makadiskubre sa kamatuoran nga nasulod diha sa sambingay. Kinasing-kasing akong nagampo nga Espiritu Santo molamdag sa matag usa kanato samtang ato'y konsiderar karon ang kaimportante sa sambingay sa harianong kumbira sa kasal.
Migamit usab si Jesus og sambingay sa iyang pagkigsulti sa mga tawo. Ang paghari sa Dios sama niini. Dunay usa ka hari nga naghikay og kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga laki. Gisugod niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga padtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugod siya laing mga sulugoon nga og giingnan niya. Sulti ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka og mga pinatambok na nati og nahikay na ang tanan. Panganhin na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit og nagpadayon sila sa ilang buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Sa karaang panahon, usa sa labing malipayon nga okasyon sa kinabuhi sa mga Hudiyo mao ang pagsaulog sa kaminyoon. Usa ka panghitabo nga mulungtad og sa kasimana o gani duha. Ang maong kalihukan nagkinahanglan og dakong pagplano ug ang mga bisita gipahibalo sa layo pa nga dunay pahinumdom nga gipadala atol sa pangbukas nga adlaw sa kasaulugan. Ang imbitasyon gikan sa hari sa iyang mga ginsakupan ngadto sa kasal nga sama niini makonsiderar gyud nga sugo. Apan daghan sa gidapit nga bisita niining sambingay wala motunga. Ang pagdumili nga motambong sa kumbira sa hari usa ka tinuyo nga buhat sa rebelyon batok sa harianong otoridad og usa ka personal nga paglapas batok sa nagharing makagahom og sa iyang anak. Ang pagsalikway sa usa ka tawo sa sugo aron motrabaho sa iyang umahan og sa laing tawo aron moatiman sa interes sa iyang negosyo nagpakita sa ilang nasayop nga prioridad og sa hingpit nga pagbaliwala sa kabubuton sa hari. Ang sambingay nagpadayon. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon og giingnan. Andam na akong kumbira apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan. Og ang mga sulugoan nangadto sa kadalanan og gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan maayo og dautan. Og napuno sa tawo ang kumbira. Ang kostumbre ni atong panahon na mao nga ang nagpasiugda sa kumbira sa kasal ining sambingay ang hari mohatag og sinina alang sa mga bisita sa kasal. Ang ingon nga bisti nga angay sa kasal, yano mga sinina nga walay pihong disenyo nga gisulob sa tanang nanambong. Niining paagi ang posisyon og dungog giwala ug ang tanan diha sa kumbira mahimong maghalubilo isip managsama. Ang mga tawo nga gidapit gikan sa kadalanan aron motambong sa kasal wala nay panahon o paagi sa pagpalit og hustong sulubon aron sa pagpangandam alang sa kalihukan. Busa, ang hari lagmit mihatag sa mga bisita og sinina gikan sa iyang kaugalingong aparador. Ang tanan gihatagan og oportunidad sa pagsulob sa ilang kaugalingon sa sinina sa pagkaharianon. Samtang hari misulod sa hawanan sa kasal, iyang gitanaw ang tumatambong og diha-diha dayon nabantayan ang usa ka dayag nga bisita wala magsulob og biste nga angay sa kasal. Ang tawo gidala sa atubangan og ang hari nangutana, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala man ka magsulob og biste nga angay sa kasal?" Apan wala makatingog ang tawo. Buot pasabot ang hari nangutana, nganong wala man ka nagsulob og biste nga angay sa kasal bisag gihatagan ka og biste nga angay sa kasal para nimo? Ang tawo klarong wala nagtarong og sulob alang nining espesyal nga okasyon ug ang pulungan apan wala makatingog ang tawo, nagpasabot nga ang tawo walay ikapasumangil. Si Elder James E. Talmage naghatag og makapalamdag ang komentaryo bahin sa kamahinungdanon sa aksyon sa maong tawo. Nga ang wala nagkupo nga bisita sad-an sa walay pagpakabana, tinuyo nga walay pagtahod o uban pang mas grabing sala dayag gikan sa konteksto. Ang hari sa sinugdanan buotang may konsiderar. Nangutana lang kung giun sa pagsulod sa tawo nga wala nagsulob og biste nga angay sa kasal. Kung ang tawo nakapasabot paunta sa iyang lahing panagway, o kung doon na siya bisan unsang makaturanganong pasumangil nga ikahatag, siguradong misulti unta siya. Apan kita gisultihan nga nagpabilin siyang wala makatingog. Ang mga panawagan sa hari gawas nung ipaabot ngadto sa tanan nga nakaplagan sa iyang mga sulugon. Apan ang matag-usa nila kinahanglan mosulod sa harianong palasyo pinagi sa pultahan.
O sa dili pa moabot sa lawak sa bangkete, diin personal nga mopakita ang hari, ang matag usa kinahanglang tukma nga magsinina. Apan ang tao nga wala nagsulob sa gihatag nga kupo sa ubang paagi sulod sa laing nga gianan, o kay wala milabay sa nagbantay sa ganghaan, siya usa ka malapason. Usa Kristiyano nga tagsulat, si John Orid miilang ang pagdumili sa tao nga mosulob sa biste nga angay sa kasal, nagpakita og klaro kaayong kawalay pagtahod alang sa hari ug sa iyang anak. Siya wala lang nagkulang og biste nga angay sa kasal, hinuon siya mipili nga dili mosulob niining biste. Siya rebuilding, midumili nga tukmang magsinina alang sa okasyon. Ang reaksyon sa hari paspas og ligon. Gapusa ninyo ang iyang kamot og tiil og ilabay siya ngadto sa kangit-ngit sa gawas. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Ang paghukom sa hari ngadto sa lalaki wala lamang gibase sa kakulang sa biste nga angay sa kasal. Apan nga siya sa pagkatinuod determinadong dili mosulob niini. Ang lalaki mitinguha sa dungog sa pagtambong sa kumbira sa kasal apan dili gustong mosunod sa kustumbre sa hari. Siya gusto mobuhat sa butang sa iyang kaugalingong paagi. Ayang kakulang sa tukmang sinina nagpakita nga iyang kinahiladmang pagrebildi batok sa hari ug sa iyang instruksyon. Ang sambingay mitapos dayon uban ining maduluton nga kasulatan. Kay daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Makapainteres si Joseph Smith mihimo sa mosunod nga pagpahiangay niining bersikulo gikan sa Mateo sa iyang dinasig nga hubad sa Biblia. Kay daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Busa dili tanan ang nagsulob sa biste nga angay sa kasal. Ang imbitasyon ngadto sa kumbira sa kasal ug ang pagpili nga moambit sa kumbira dunay koneksyon apan managlahi. Ang imbitasyon alang sa tanan nga lalaki ug babay, ang usa ka individual mahimo ganing modawat sa imbitasyon ug molingkod diha sa kumbira. Apan dili mapilian nga moambit tungod wala siya'y tukmang biste nga angay sa kasal sa makapakabig nga hugot nga pagtuo diha sa Ginoong Hesus ug sa iyang balaanong grasya. Maong aduna kita sa tawag sa Dios ug sa atong individual nga tubag ngadto niha ang tawag. Og daghan ang mahimong matawag apan jutay ra ang mapili. Ang mahimo nga pinili dili limitado nga kahimtang nga gitugyan nga rika nato. Hinuon kamo ug ako sa katapusan makapili nga mahimong mapili. Pinaagi sa mataro nga paggamit sa atong moral nga kabubuton. Palihog timan ang paggamit sa pulong nga gipili diha sa mosunod nga pamilyar nga bersikulo gikan sa doktrina ug mga pagigsaad. Tan-awa adunay daghang gitawag apan pila lang ang gipili. Ug ngano nga wala sila mapili? Tungod ang ilang kasing-kasing gipahimutang diha sa butang niining kalibutan ug naninguha sa pasidungog sa tao. Nagtuo ko nga ang gipasabot niining bersikulo klaro gyud. Ang Dios walay listahan sa paboritong mga tao, diin kinahanglan gyud ta maglaom mga atong ngalan, madugang sa umaabot. Siya wala naglimita sa mga pinili ngadto sa pipila lang. Hinuon, ang atong kasing-kasing, atong tinguha, atong pagtahod sa sagradong mga pagisado o ordinansa sa Ebanghelyo, atong pagkamasulundon sa mga sugo, ug labing importante, ang matubsanon nga grasya ug kaluoy sa manluwas, maoy basihan kung kita maihap ba nga usa sa mga pinili sa Dios. Kay kami nagkugi sa pagsulat aron sa pagdasig sa among mga anak ug sa among kaigsuonan sa pagtuo kang Kristo ug aron makig-uli sa Dios. Kay kami nasayod nga pinaagi sa grasya kita maluwas human sa tanan nga atong mabuhat. Sa kabisi sa atong inadadlaw nga kinabuhi ug sa kaguliyang sa kasamtangang kalibutan diin kita nagpuyo, mahimong malinga kita gikan sa mahangturong mga butang nga labing mahinungdanon pinaagi sa paghimo sa kalipay, kabulahan, kasikat ug kabantugan nga mo'y atong una nga prioridad. Ang atong kadiyot nga pagkalinga sa butang sa kalibutan ug sa pasidungog sa tao mahimong mudala nato sa pagsalikway sa atong espirituhanong katungod sa pagkamakabagulang alang sa menos ra kayong linat ang mga liso.
Akong sublion ang pahimangno sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan nga giluwas pinaagi sa daang tugon nga propeta nga si Hageo. Busa karon mao kini ang giingon sa Ginoo sa mga panon, palandunga ang inyong kahimtang. Ang matag usa kanato kinahanglang mo timbang-timbang sa atong temporal o espirituhanong mga prioridad sa sinsero ug manimpoong paagi aron sa pagtino sa mga butang sa atong kinabuhi nga mahimong mubabag sa buho nga panalangin nga andam nga itugyan kanato sa langit ng Amahan ug sa manluluwas. Ang Espiritu Santo motabang kanato nga makakita sa atong kaugalingon kung kinsa gayud kita. Samtang kita tukmang magtinguha alang sa espirituhanong gasas sa mga mata nga makakita og mga dalunggan nga makadungog, ako musaad nga kita mapanalinginan sa kapasidad ug paghukom sa pagpaligon sa atong pakigsaad nga koneksyon ngadto sa buhi nga Ginoo. Kita usab makadawat sa gahom sa pagkadiosnon sa atong kinabuhi ug sa katapusan matawag ug mapili sa kumbira sa Ginoo. Pagmata, isulob ang imong kusog, O Zion. Kaya ang Zion, kinahanglan mo tubo sa katahom o sa pagkabalaan. Ang iyang utlanan, kinahanglan padakan. Ang iyang mga istaka, kinahanglan ligunon. O, sa pagkatinod, ako moingon nga na kaninyo, ang Zion, kinahanglan gyud mo bangon o musulob sa iyang matahom nga mga sapot. Ako malipayong mo deklarar sa akong pagsaksi sa kabalaan o buhing realidad sa Diyos atong mahangturang Amahan o sa iyang pinalanggang anak si Jesucristo. Ako mo pamatuod nga si Jesucristo maong atong manuluwas o manunubos o siya buhi. O ako usab mo saksi nga ang Amahan o ang anak nagpakita ngadto sa batang Joseph Smith nga mipasiugda sa pagpayuli sa Ebanghelyo sa manluwas sa ulahing mga adlaw. Hinaot nga ang matag usa nato magtinguha og mapanalinginan sa mga mata nga makakita og mga dalunggan nga makadungog. Ako nagampo sa sagrado ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. We are grateful Mapasalamaton kita sa Tabernacle Choir o sa Temple Square sa makadasig nga musika nga ilang gihalad karong buntaga. Ang choir mo kanta nato How Great the Wisdom and the Love. Ang panapos nga mamumulong nini nga sesyon mao nga atong minahal nga propeta si Presidente Russell M. Nelson. Pagkahuman ni President Nelson ang choir mo tapos din nga meeting sa pagkanta nga Let Us All Praise On. Ang panapos nga pagampo ihala dayon ni How great
My dear brothers and sisters, Akong minahal nga mga kaigsuonan, mapasalamaton ko sa pagtimbaya ninyo karong buntaga sa igpapahulay. Kamo aniya sa akong hunahuna. Ako nahingangha sa inyong paglihok kung kamo makakita sa uban nga nang hinahanglan. Ako nahingangha sa hugot nga pagtuog papatuod nga inyong gipakita. Ako naghilak sa inyong mga kasakit, mga kahigawad ug mga kabalaka. Ako nahigugma kaninyo. Ako mo paniguro kaninyo nga atong langitong amahan ug iyang anak si Kristo nahigugma kaninyo. Sila nakahibalo gayod sa inyong mga sirkumstansya, sa inyong kaayo, sa inyong panginahanglan, sa inyong pag-ampo alang sa panabang. Ako nag-ampo alang kaninyo, nga mobati sa ilang paghigugma alang ninyo. Ang pagsinati sa ilang gugma, importante. Samtang kita kadadlaw makadungog o makapadistorbo nga mga balita. Kamo tingali doon ay mga adlaw nga kamo nang hinaot. Nga makasulob sa inyong mga pajama, makatiko ko og mahangyo og tao nga mupukaw ninyo kon kining tanan nga kasamok mahumana. Apan, akong minahal nga kaigsuonan, daghang talagsaong mga butang ang ana sa unahan. Sa umaabot, kita makakita sa labing dako nga mga pagpakita sa gahom, sa manluluwas, nga sukad wala makita sa kalibutan. Karon og sa adlaw sayang pagbalik ubahan sa gahom og dakong himaya siya motanyag og dili mayhap nga mga pribilehiyo, mga panalangin ug mga milagro diha sa mga matinud-anon. Kita karon nagpuyo sa unsay sigurado nga maong labing komplikado nga panahon sa kasaysayan sa kalibutan. Ang kakomplikado og mga hagit nakapahimo sa mga tao nga mobati nga nabugatan og kikapoy. Hunana ang bag-ong kasinatian nga makahatag og kahayag kung saan ninyo og nako nga makakita og kapahulayan. Atol sa bag-ong open house sa Washington DC Temple, usa ka sakop sa komitiba sa open house nakasaksi og panabot nga panagsultihanay samtang siya may escort sa pipila ka inila nga mga periodista diha sa templo. Sa wala damhaw sa gagamay nga pamilya ang nakakuyog na ini nga grupo sa media. Usa ka reporter nagsige og pangutana bahin sa pagsulod sa usa ka patron sa templo samtang siya mobalhin gikan sa usa ka kwarto ngadto sa lain. Sa gusto nga masayod ko na ang pagsulod sa templo usa ka simbolo sa mga hagit sa usa ka tawo nga nagpakabuhi. Ang usa ka gamay nga batang lalaki sa pamilya nakadungog sa panagsultihanay. Sa dihang ang tour group misulod sa kwarto sa pagtuga, ang gamay nga bata mitudlo sa altar, din ang mga tao muluhod aron mahimo og mga pakigsaad sa Dios. Og maingon, "Oh, nindot kayo na. Dinhi mao ang lugar alang sa tao nga makapahulay sa ilang pagsulod sa templo." Ako nagduduha nga ang batang lalaki nasayod ba kung unsa ka makahuluganon ang iyang obserbasyon. Siya tingali wala ideya bahin sa direkta nga koneksyon tali sa pakigsaad sa Dios diha sa templo o sa talagsaon nga saad sa manluluwas. Dool nako kamong tanan nga nagbudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo gikan nako og makakaplag kamog pahulay sa inyong kalag. Kaysa yon ang akong yugo og gaan ang akong palasanon. Minahal nga kaigsoon ako nag-uol ni adtong mibiha sa simbahan tungod kay sila mibati nga mga pagka-miyembro na kinahanglan og daghan. Sila wala makadiscover nga pagtuman og mga pakigsaad sa tinuod makahimo og sa kinabuhi nga sayon. Ang matagtaw nga mohimo og mga pakigsaad sa diha sa bunyaganan og diha sa templo ug motuman niini nakapadugang saksi sa gahom ni Kristo. Palihog palandunga kanang talagsaon nga kamatuoran.
Ang ganti sa pagtuman sa mga pakigsaad sa Dios maong langit nong gahom. Gahom nga mas makapaligo nato sa pagpakigbatok sa atong mga pagsulay, mga tentasyon ug mga kasakit. Kini nga gahom makapasayon sa atong dalan. Katong nagsunod sa mas taas nga mga balaod ni Hesukristo adunay access sa iyang mas dako nga gahom. Sa ingon, ang tigtuman sa pakigsaad adunay katungod sa espesyal nga matang sa kapahulayan nga moabot nila sa ilang tibok relasyon sa pakigsaad uban sa Dios. Sa wala pa ang manluluwas, mutugyan siya ang kaugalingon ngadto sa panghinguta sa Getsemane ug Kalbaryo. Siya mipahayag ngadto sa iyang apostoles, "Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan." Ang misunod, siya naghangyo nato sa pagbuhat sa ingon. Sa dihang siya mingon, "Ako buot nga kamo mobuntog sa kalibutan." Minahal nga mga kaigsunan, kumensahe kanyo karon mong tungod kay Jesucristo mibuntog nining napukan nga kalibutan og tungod kay siya miula alang nato, kamo usab makabuntog nining puno sa sala nakasentro sa kaugalingon og sa kasagaran makakapoy nga kalibutan. Pinaagi sa iyang walay kinutuban nga pag-ula, mitubos nato gikan sa kahuyang nga sayop ug sala ug tungod kay siya nakasinati sa matag sakit, kabalaka ug palasanon nga inyong nasinati sukad. Na samtang kamo tinud-anay nga maghinulsol o mangayo sa ang panabang, kamo makabuntog sa mga hagit sa walay kasiguruan nga kalibutan karon. Kamo makabuntog sa espirituhan o emosyonal nga makakapoy nga mga sala sa kalibutan, lakip sa pagka-arrogante, garbo, kasuko, imoralidad, kasilag, kahakog, kasina o kahadlok. Bisan pa sa mga makalibog dili insakto nga mga kamatuoran nga naa sa atong palibot, kamo makakita og tinuod nga kapahulayan, nagpasabot nga kahupayan og kalinaw bisan sa inyong labing makahasol nga mga problema. Kining importante nga kamatuoran naghisgot sa tulo ka sukaranan nga mga pangutana. Una, unsa ang gipasabot sa pagbuntog sa kalibutan? Ikaduha, unsaon nato sa pagbuhat niini? O ikatulo, sa unsang paagi nga ang pagbuntog sa kalibutan mo panalangin sa atong kinabuhi. Unsa ang gipasabot sa pagbuntog sa kalibutan? Kini nagpasabot sa pagbuntog sa tentasyon sa pag-atiman sa mga butang sa kalibutan kaysa mga butang sa Dios. Kini nagpasabot sa pagsalig sa doktrina ni Kristo kaysa mga filosofiya sa mga tao. Kini nagpasabot nga mahimuot sa kamatuoran, musalikway sa paglimbong ug mahimong mapainobsanon nga mga sumusunod ni Kristo. Kini nagpasabot sa pagpili sa paglikay gikan sa bisan unsa nga makapabugaw sa espiritu. Kini nagpasabot nga andam nga mobiya sa atong paborito nga mga sala. Karon, ang pagbuntog sa kalibutan wala gan magpasabot nga hingpit nini nga kinabuhi. Ni kini nagpasabot nga ang inyong mga problema mawala lang. Tungod kay kini dili mawala. O kini magpasabot nga kamo dili na makahimo og sayop. Apan ang pagbuntog sa kalibutan nagpasabot nga ang inyong pagpakigbatok sa sala mudako. Ang inyong kasing-kasing malukmay samtang ang inyong pagtuon ni Jesucristo mudako. Ang pagbuntog sa kalibutan nagpasabot nga mulambo sa paghigugma sa Dios o sa iyang hinigugma nga anak. Labaw kasi inyong paghigugma ni bisan kinsa o bisan unsa. Unsaon man nato sa pagbuntog sa kalibutan. Si Harry Benjamin masulti nato unsaon. Siya mitudlo nga ang kinianhon nga tao mao sa kakaaway sa Dios
Gawas kon siya motugyan ngadto sa mga pagdani sa balaang espiritu. O gisalikwa ang iyang kinayanon nga pagkatao ug mahimo nga usa ka santos pinaagi sa pag-ula ni Kristo ang Ginoo. Matag higayon nga kamo magtinguha og mosunod sa mga pag-aghat sa espiritu. Matag higayon nga kamo mobuhat og bisan unsa nga maayo. Mga butang nga dili buhaton sa kinianhon nga tao, kamo nagbuntog sa kalibutan. Ang pagbuntog sa kalibutan di kalihukan sa usa ka adlaw o duha, kini mahitabo sa tibuok kinabuhi samtang kita balik-balik kamo dawat sa doktrina ni Kristo. Kita mougmad og hugot nga pagtuod diha ni Kristo pinaagi sa paghinulsol kada adlaw o pagtuman sa mga pakisaad nga motuga nato sa gahom. Kita magpabilin diha sa dalan sa pakigsaad ug mapanalanginan sa espirituhanong kaligon. Personal nga pagpadayag, paglikon sagot nga pagtuog sa pagpangalagad sa mga anghel. Ang pagsunod sa doktrina ni Kristo makahatag sa gamhanan balik-balik nga pagkamahiyason, paghimo og espirituhanong paglambo diha sa atong mga kinabuhi. Samtang kita magsunod sa mastas nga mga balaod ni Kristo, ang atong kasing-kasing, ang atong pagkatao magsugod sa pagkausab. Ang manluluwas, mutabang nato sa pagbuntog sa mga tentasyon ni ini nga kalibutan pinagi sa pagpanalangin nato og mas dako nga gugma nga putli. Kamapainom-sanon, kamanggihatagon, kamabination, disiplina sa kaugalingon, kalinaw og kapahulayan. Karon kamot tingali naghunaon na murag mas lisod nga trabaho kaysa kapahulayan. Panania ang dakong kamatuoran. Samtang ang kalibutan mo insister nga ang gahom, kabtangan kay nila o kagana sa unod, makahatag og kalipay, kini dili mauhatag og kalipay. Kini dili makahatag og kalipay. Kini walay kahatag gawas sa hawa nga puli alang sa bulahan o malipayon nga kahimtang niadtong kinsa naghupot sa mga sugo sa Dios. Ang kamatuoran mao nga mas labaw nga makakapoy ang pagpangita og kalipay diin kamo dili gid makakita niini. Hinoon kon kamo makigtambayayong ni Kristo sa pagbuhat sa espirituhanong buhat nga gikinahanglan sa pagbuntog sa kalibutan, siya lamang ang adunay gahom sa pagtabang ninyo sa pagbuntog sa mga tentasyon ini nga kalibutan. Karon, unsa-unsa nga paagi nga ang pagbuntog sa kalibutan mo panalangin nato, ang tubag klaro, ang pagsulod ngadto sa relasyon sa pakigsaad uban sa Dios. Nagbugkos nato ngadto kaniya nga makapahimo sa tanan sa kinabuhi nga masayon. Palihog, ayaw ako saypa sa pagsabot. Ako lang maingon nga ang paghimo pakigsaad makapasayon sa kinabuhi gani na paabot og oposisyon. Tungod kay ang kaaway dili gusto ninyo nga makadiscover sa gahom ni Kristo. Apan ang pagpakigtambayayong sa manluluwas nagpasabot nga kamo adunay access sa iyang kusog o gahom. Ako mudason sa pagtulunan ni Presidente Stratap Benson ang mga kalalakinan ug mga kababayenan kinsa mosalig sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios makadiscover nga siya makahimog daghan pa sa ilang kinabuhi kaysa lang mahimo. Siya makapadaghan sa ilang kalipay, mas makalambo sa ilang panglantaw, makapaabtik sa ilang unahuna, makabayaw sa ilang espiritu, makadugang sa ilang mga panalangin, makapadaghan sa ilang oportunidad, makahupay sa ilang kalag, makahatag og daghang higala o makabuo og kalinaw. Kining dili ikatanli nga mga pribilehiyo moabot niadtong magtinguha og suporta sa langit sa pagtabang nila sa pagbuntog niini nga kalibutan. Hangtod nining puntuha, ako mo paabot ngadto sa mga miyembro sa tibok simbahan sa samang sugo nga akong gihatag sa atong young adults sa miaging Mayo.
Ako miyawag nila og mga muyo ninyo karon sa pag-ako sa responsibilidad sa inyong pagpamatuod ni Jesucristo sa iyang ebanghelyo. Trabaho kini, atim man kini, palambo kini gamit ang kamatuoran. Ayaw kini hugawi sa sayop nga mga filosofiya sa dili matuhon nga mga lalaki o babae. Samtang inyong himuon ang inyong pagpamatuod ni Jesucristo nga inyong kinatasan nga prioridad. Bantayi ang mga milagro nga mahitabo sa inyong kinabuhi. Ang akong pangamuyo kaninyo karong buntaga, mao ang pagpangita og kapahulayan gikan sa gikusgon, walay kasiguruan o kasakit niini nga kalibutan. Sa pagbuntog sa kalibutan, pinagi sa inyong mga pakigsaad uban sa Dios. Pahibalo kaniya pinagi sa inyong pag-ampog sa inyong lihok nga kamo seryoso sa pagbuntog sa kalibutan. Panghangyo kaniya sa paglamdag sa inyong unahon og mopadala sa tabang nga inyong gikinahanglan. Matag adlaw isulat ang mga unahon nga moabot ninyo samtang kamo nagampo. Dayon pagkugi sa pagsunod niini, pagahin og daghang panahon sa templo pagtinguha nga makasabot. Ang templo nagtudlo kaninyo sa pagbuntog sa mga hagit sa walay kasiguruan nga kalihukan. Sama sa akong ipahayag kaniadto ang pagpundok sa Israel maong labing importante nga buhat nga hitabo karon. Og sa importante nga elemento niini nga panagpundok mao ang pag-andam og katawhan kinsa makahimo andam og tako sa pagdawat sa Ginoo kon siya moabot pag-usab. Katawhan kinsa mipili na ni Jesucristo kaysa niining napukan nga kalibutan. Katawhan kinsa nagmaya silang kabubuton sa pagsunod sa mas taas, mas balaan nga mga balaod ni Jesucristo. Ako naghangyo kaninyo, akong minahal nga kaigsuonan, nga mahimong matarong nga katawhan. Bahandia og tahura ang inyong mga pakisad labaw sa tanan nga butang nga pasalig. Samtang inyong ipatigbabaw ang Diyos sa inyong kinabuhi akumusad ninyo ug mas dako nga kalinaw, pagsalig hingpit nga kalipay og oo kahupayan. Uban sa gahom sa balaan nga pagkaapostol nga gitugyan ako mo panalangin ninyo sa inyong panimpalad sa pagbuntog niini nga kalibutan. Ako mo panalangin ninyo nga madungan na inyong hugot nga pagtuod diha ni Jesucristo ug makat-on mas maayon sa pagrapit sa iyang gahom. Ako mo panalangin ninyo nga makaila sa kamatuoran gikan sa sayop. Ako mo panalangin ninyo nga mas moatiman sa mga butang sa Dios kaysa mga butang sa kalibutan. Ako mo panalangin ninyo nga makakita sa mga panginahanglan niadto nga nasa palibot ug molig-on idtong inyong gihigugma. Tungod kay si Jesucristo, mi buntog niini nga kalibutan. Kamusab makabuntog niini. Ako mo pamatuod pinagi sa sagradong ngalan ni Jesucristo. Amen.
Our dear Heavenly Father, Among langit ng amahan, among kang gihigugma, si Yesu Kristo nga imong anak. Nagpasalamat kami sa musika nga nagdasig sa among mga kalag. Nagpasalamat kami sa mga mensahe. Nagpasalamat kami sa mga pag-awhag sa Espiritu. Ug sa amo ang mga kasing-kasing nga naabli aron sa pagpaminaw. Among langit ng amahan, nagpasalamat kami sa among propeta, sa among ang buhi nga propeta. Nalipay kami sa mga mensahe, tabangi kami nga kami makabuntog sa kalibutan. Tabangi kami nga mas mulambo ang amo ang kapasidad sa pagsabot sa mga mensahe. Amahan, among gihigugma ang imong anak nga si Yesu Kristo. Nagpasalamat kami sa mga mensahe. O nagpasalamat kami sa ngalan ni Yesu Kristo. Amen. This has been a broadcast of the Sunday Mao morning. kadto ang Sibya sa Domingo sa buntag nga sesyon sa ika-192 nga matag tunga sa tuig nga kinatibok ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Ang mga mamumulong gipili gikan sa mga leader sa simbahan. Ang musika alang nini nga sesyon gidalit sa The Tabernacle Choir at Temple Square. Kini nga Sibya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transkripsyon o laing paggamit nini nga programa nga walay sunulat nga pagtugot gidili.